Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Matag lihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. Og gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon nia ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Dili na masabtan ang panahon o kinaiyahan. Mahadlok na kami bisan sa pagpasiplat na lang sa kalangitan, kayang makita, puno na sa katingalahan. Dihang nagpahibaw si Constantine nga manlakaw na sab sila si Serafim. Miturok na sab ang among kahadlok ni Crisula. Dunay gipangsuwat o gipintal si Constantine sa mga bungbong suod sa bay. May umaabot nga makalilisang gayod nga talan-awon tungod sa gipanulti ni Constantine, may tungod sa patik sa mga agtang sa katawhan, silbing timailhan nga sila iya ni Satanas. Busa sa hilom may litag silang gibuhat alang kang Serafim. Luyo sa among kasayuran, gipamatay ang mga kaparian ug kamadrihan sa sud sa karaang katedral aron ilisan og dili tinuod nga mga kaparian, ug nangandam dayon ang mga demonyo aron way kaiskapuhan si Serafim sa nagkaduol na aron pagkuha og tubig sa usa ka tinubdan sa tiilan sa dakong krusipiho. Jetro! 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 Dunay ni karga nga miabot. Duha ka buok sakay. Duha ka lalaki. Ang usa taas og bangason sa panako, Jetro. Si Serafim na kana. Niya na nga itong padyunon. Apan kinsa magkay iyang kuyog. Ah! Mga damatanan! Aristol! Jetro! Balik sa imong pwesto. Siri dayon ang dagkong puntahan sa katedral kung musod na sila si Serafin. Oh, General! Padayon kamo kunuhay sa inyong mga pagampo. Jedro, Dili pa dugay na mong gihurot og masakiran tinuod nga mga Kapariano kumadihan. Dili sa suod sa karahang katedral, Luciron. Og si Serafin? Dili giday mahimong masayop ang way kamatayon na kong agahon kay husto ka. Duol na lang sila diri sa katedral. Magkuha siyang tubig sa tinubdan nga naastilan sa dakong krosipiho sa luyong bahin sa altar. Kinahanglang di siya makakuha bisag usa lang ka tuo nga tubig sa maong tinubdan. Wow, dili pa siya makabot sa tunga-tungang bahin sa suod sa katedral. Mapata-pata na ang iyang kalawasan. Ayaw mo palipat, Jetro. Muanha ko karong taon-taon diha sa karaang katedral. Maghuwat minimo ug maghuwat usab ang patayng lawas ni Serafim. Palilo si Rom. Dili ka na makaeskapo sa imong kamatayon, Serafim. Kasagaran ka na lang. Duna ka na kamatayon. Hayag ang sud sa karaang katedral, Mikaelo. Naibaw ko nga nung kalit nga mibalik kay imong kalagsik. Gusto ko musud dayon sa karaang katedral. Gusto ko musud sa iyang altar. Gusto ko muhikap sa tubig sa tiilan sa Santo Cristo. Wa ka nangilad nga reaksyon nga militok sa mga pong. Muuna ko. Serafim! Serafim! Ngano, Mikaelo? Ngano? Nanaog na sila. Apan, nawalak na, walak na. Oh, ay na sila paingon. Itunol ka na imo armas. Ikaw, oh, ay nang kumagkauban. Pingiya si Muluyo. Oh, naagba na sila sa yuta. May higayon pa mo magbasol kung unsay nabuhat ninyo mga saan. Kung dili man ninyo gamiton ang higayon nga gihatag ko ninyo aron mangayo mo pasaylo. Sa way duha-duha, magkaatubangay gyapon kita. Nya naghigayon na, mamatay na mo. Unsay mo buhaton ako, ha, Serafin? Anugon kay mo. Inyo lang giusik-usikan ang inyong mga kalag. Unsay mo buhaton ako? Serafin! Ukasa ang imong gisulog. Ukasa! Unsa man kay natugayan. Kanang wa pa mamusod si Serafim. Oh, mao na ning mismo. Mao na ni siya. Nganong wa man dayon siri ang nakumpuntahan? Siri ang nakumpuntahan, Aristol! Siri dayon ang nakumpuntahan! Mamatay ka, Serafim! Si Serafim! Gusto na! Gusto na! May na itong pagkabuhat ng atong plano. Nalitag nato si Serafim. Wa na may tsura niyang lawas. Wa na ipagbunto. Wa na ipagpabuto. Susiyon ko na kinigmay. Gusto niyo gayong sinusunod. Miyan ka gid ay aning karaang katedral aron magkuha og tubig sa tinubdan sa tiilan ni ng ilang Santo Cristo. Apan igo ka lang naghatod sa imong kaugalingon aron mamatay ka na gyud, Serafim. Abi, tanahon ko maayo ang imong naong. Oh. Kipapitan og masking tape ang baba. Bantay mong tanan! Si Aristol kani akong napatay! Dili kini si Serafim! Huwa kong may baw din gikan ng mga buto. Apan dili na din ako mga tao. Di kalitan sa kuno. May nakita ba kamo? Katunga sa akong mga tao ang nahagba dayon. Oh! Kay karon ang dagan! Oh! Duwa lang kalit. Inyo bang nakita? Hain si Serafim! Ah! Ah! Oh! Diha ka na dihay magpabuto sa akong luyo. Nahurot mo gyud og patay ang akong mga tao. Ikaduha ka sa tao ni Lucerom nga gusto gyud nakong buhion pauna. Serafim! Ibilin ko ikaw buhi. Aron ikaw na sabang musulti ni Lucerom. Bahin sila itabo din sa Grand Cathedral. Dili na kinahanglan. Kutob sa mapakyas nga mga tao ni Lucerom. Mamatay gihapon. Busa iapil ako patay. Dili ko motalaw bisag kamatayon, Serafim. Dili gyud unta angay nga usikan ang kinabuhi. Kay mao kini mangandam alang sa kaluwasan sa iyang kalag. Sangan sa matuod nga labaw makagagahom, hatagan ko ikaw og laing higayon nga maghinulsol o magbasol sa nabuhat mong mga kasalanan. Wa kay katungod nga manudlo ko nun say angay kong buhaton. Nganong nahibaw ka man nga may giandam kami litag. Serafim! May kauban ka gidi ay. Kinsa siya, Serafim? Wa kay katungod nga mahibaw kung kinsa siya. Tanan rin palihog ang suliran sa Santa Agua. Usmon ko, di pa ulahi ang kalimpyuhan mong daan ng imong kalag. Sultihi sinusirong niya. Mamatay ka gihapon, Serafim! Mamatay ka gihapon! Dili ka sama ni Lucerong! Naway kamatayon! Mamatay ka gihapon, Serafim! Serafim! Gibistihan og bisti sa mga pari kini mga tawhana. Ang uban kanila, gibistihan usab og bisti sa mga madre. Hain ang mga tinuod nga mga kaparian og mga madre. Unahaon ang balaang tubig. Ani ra dinhi ang mga patayng lawas sa mga alagad sa simbahang Katoliko. Hain ang tinubdan. Sunod na ako, Serafim. Diyarang tinubdan ubos sa tiilan sa Santo Cristo. Ginoo. Ginoo kong Hesus Kristo. Nawa na gyud. Hingpit nang nawa ang imong pagkaimpirmohanon. Wa ka nangilad nga reaksyon nga makita diya sa imong panagway, Serafim. Mahalupog anak sa langit nung amahan. Ikaw ang akong manunubos. Ikaw ang akong manuluwas. Ikaw ang among manunubos ug manuluwas. Moinom ko aning tinubdan. Inom. Inom, Serafim. Dili ka katulgan ni Lucerong, Serafim. Mamatay ka gyapon, Serafim. Sinanay nga mitinaw ang kalangitan. Oh. Anam-anam nga nawa ang itong nga panganod. Ug misayaw-sayaw na ang mga kadahonan sa hangin nga bugnaw. Oh. Unsay ipasabot? Crisula! Crisula! Ain man kaha ang akong anak. Oh, sila na tingali si Serafim o Constantine. Ana, ana, kadiot lang, Serafim. Oh. Dili. Nganong niya ka man? Dili kini tinuod. Patay ka na! Dugay ka ng patay! Nakurat ko. Nakalitan sa akong nakita. May nagbarog atubangan sa pultahan nga nagtutok na kog maayo. Ang akong asawa, inahan ni Crisula nga mao si Kondesa. Apan dugay na siyang patay. Dugay nang patay si Kondesa. Nunti ninyo palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafin. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Director Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hessen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.